nya unsa may gusto nimo langga nga ako ang buhaton parang hatag nako diya mo ang tanan yo. Oh, wala na ko angay ipangita lab eh. Sana nimo tanan oh. Sa mo kan lab na binong ko nimo. Yeah, sorry. Bag na pagani ko sa mundo ul imo naman tang ilisa ng pangaan on. Ay, igsoon na sila. Oy, langga. Ay sura na ko. Love og langga igsoon na. Sakto sa kayo kay Nya, dugay na ko ka sa pakikuyo na kay ko di mo ra. O kanus amo ginan mo itugyan dai nimo ang imong bandera diri sa kuha di ay. ni hangyo di kay mo magsampakikot ka nako. Wa man. Hangyo pa dai nga uyaw da magkata. Dapat mo sa kay dapat ang mga babae magpahard to get sad na eh. Lagi nya. Pwede din na ya. Sige mangyo ko pwede mo ka. Pwede na kayo langga. Taman. Nya. Nya asa man taan eh. Ay kung ina sa kalibunan na pod. Dili ngita gitag ka ng samputil. Samputil. Til Dildo Alspar. Langga? Sure. Samutil magka ka. Okay po. Siyempre, panaganaan tayo kadaan. Hi, Jess. Ay kay motor. Oo. Hi. Gapo lang ako gipalit. Pero masayangan man kog utang gud mga gikas lang nako. Kuan ra no ni kanang 150,000 ra no ni. Ya, man. Oo. Eh sensiyo maram pa rin sensiyo nako gud. Pwede ko masakay ra ang kasi mo ba? Oo, wala may problema pero si ana abay ba? Okay ra mo bay. Yan ka mo nga. Ay, bati man imong motor, bati pa jud imong naon. Dili na lang ko kay arang-arang yan, nindot pa jud kay motor. Ganina nga ingon ko nimo maghotel ta nga karon. Bago ba ganito ang sabot niya? Ito ta sa hotel. Sorry kayo, tugsok ha. Dili na lang ko sa akong love. Pasensya ano lang tabay ha. Sa man ni bay nga are man mo angkas nako bay. Dili lagi ko Tungga. lagi. Oh, lagi. Gusto ka sa man? Angkas ka are ka ba? Atubang Ay nako. nalalap, ay nalalap. Dali. Kasang mo motor. Di, ana mo ganang naatay sensiyo, makakash kita gamay. Ano ba? Babay ha kay ako sa isuro ay kabalaka kay uli gyapon nila. May adlaw rang magbasol ka. Anak ko nimo. Para paminaw ka sa kanang adlaw ba no? Oh, jud wata-wata na lang basi. Padang-tigok ka. Di lang. Abot lang. Di na magdugay. Dala ni mga dagway. Sali kay mga gwapo, gwapa ka. Gana. Imo ko nga naon, pro ay. Dili lagi ko nimo lang gahi sa ulo nimo. Noon gahi sa gagnaw. Tanan Ano sa miya? At dalan sa ako sa Sam Hotel ha. Una-una lang miya. Tungga. Bye-bye. Ay, dikak lang ha. Oh, dili mo kay babaw ba ni? Kanang gakos kay kusog lang man yung dagdag. Langga. Wala. Sa hotel. Ako hotel ra way sam. Mao din kuyog siya. Balik ko ni kuning motor ko eh. Una ila sa ko pariharam mi gagyanan. Enggak. Asa pa ni dapit ning balay ni lagan ay sus. Hagbar jud ko pinangita ni ba 5 na kabuan ni ang datahan sang motor. Oh. Ang motor gisibat-sibat pa jud adto to sa balay wa didto. Nya mangutana ta silingan niingon nilakaw. Pagkapaita pwede nga ba ni ipapreso ni nako siya? Okay. Ang motor gisibat-sibat wa siya ni-report dito. Bisan nagpaybaw lang siya nga wa jud si kwarta. 5 na kabuan ng bitay. Pagkalisura ni aning klase sa mangutangay lagi. Sibat-sibat ang motor. Kung pangutang may kayo ngisi-ngisi. Karon timbayan, di pakita. Hoy. Sir. Murag lagan. So matay sir. Grabe ha man nimo sir. Ay, wa pa kay bawo sir nga. 5 naman ni kabawang bitay, wa mo jud ni-report to sa among opisina nga. Opisina na mo to sa motor nga wa jud kay tawo kay kadata. Grabe, 5 ka buwan ko pinangita nimo sir kay meningil lang. Imo nagisibat-sibat ning motor. Kuan mo sir kanang pasensya na kay sir ha kay Dili sir. namatay mo gud mo. Magiklaro. Girala Kisa may namatay. Namatay mo kay sir. Oh, mao lagi namatay lagi. Pwede na magkatamo rason sa opisina para makakuha sabi ko unsay nasa side niyo ba. Pero kini sir dili unsa mi ko sir kay Kay bisig pwede pa na extend. dili sir karang ni ang balao jud namo ni pirma biya sa balao mo to sa nga maabot gani 5 ka buwan na bitay. Embargo niya deposit yun namo sir. Sige lang sir, pasensyahan lang sir. Ma'am, naog lang ma'am kay Kini bisig pwede hangyo sir sa buwan kay. dili sir, ano lang siya sir. I-deposit niya mo kung doon na kay ikadata niya balik sa kabuan, pwede na mo i-release niyo balik. Ako lang sa juling ko pasensyahan lang kita sir. Kay sa sir, ako magigkuan sa opisina sir niya. Ako ba nagkuan mo? Dili mo daghangin. Ako 100 rin sir. Di na. Isa kay sir, di man na makakuha ng 100 sa 5 ka buwan. Kapila kong buwan ani tag 6,000 ug kapin. Amang yawi ani. Oh, remote.
Na-diri sir. Oh, oh. Wala, ya, pasensya ma'am, pasensya na kayo mama. Papahar ba din mo uyab sir? Ya. Ano? Ugma lang ka. Ay, dili ang gisugo sa tawo ko sa opisina sir nya. May sa tawo na ako ma-report ba nya. Ako biya tay na-assign na ani nga tingkuan na nang wa kadata. Pasensya na da sir nya. Layo na mo pulian dai, ma'am. Ayo pa sir ay mga Ay, kaya ay good. Sir, kay kilabot pa rin, sir. Di, pasensya ka ma'am kay trabaho niya ako ma'am. Ano na ako sir kay ganina yung nangita ko sir. Sir, Ikaw ba, ikaw mo, klaro. Uy, abi mo lang impas na yung motor. na-impas na bitaw na gikuha na na-impas. Uy, klaro, yung pain mo pakagana, ha? ay langga. Oh, asa mang motor nga bagong gisas ya. Langga. Bagonggon. Ay sige, dolo ko mahugaw na kong motor ka bate. Gikuha man sa kolektor. Ah, Uli ra ay, palit. nga nga, bayran nimo kasi siyura nimo 140. Hindi, ayaw. Ay, bagay. Langga. So, pinawat ka raw. Ato